Peace on. Good morning mga kakogi. So karon before ta mo trabaho is mukaon ta. So nga tong kaonon karon munipunan lawas punan so kaon ko no. So mao gini maayo importante mukaon ta. So karon nga tong kaonon ro pamahaw is kani bakasi. Bakasi buhi pa bakasi oh. Bakasi. Bakasi. Wow, bakasi. Bakasi buhi pang bakasi. Buhi pa kayong bakasi oh. Mo ni lutoon ron ba kasi kay maayo ning kita rin mo luto kay para matagbaw jud ta. O ba kasi. So ang pagpatay ani sayon na pagpatay ni pero man layat sa kaha asin ray patay na to ana. Dapat hugas para wag tang lamog-lamog kumulan na to nagasin ron. So mo ni na natay iba, kamatis, bombay, luya, mga seasoning sa tidbits palami. So natay kuan mga lamas ko karon mga kakugi ako nilutoon para mauni atong ipamahaw. So muni ang Cebuano bakasi o unsa ni CL o muni siya Cebuano Viagra kuno Cebuano Viagra Cebuano Viagra din di ay ha. Karon ato nang patyo ng ato ang bakasi so ihuwad na to ang tubig atas palaya ihuwad na to ang tubig dagat may tubig dagat so ihuwad na tong tubig dagat butangan na tong asin mo kisi-kisi ni siya sa then mamatay so ang asin pod gawas nga para patay sa bakasi mausad na siya para pawagtang sa lamog-lamog. So mahugasan nimo ang bakasi. Okay. Oks. Lihok bang bakasi. Gawas na siya. So itong buhaton is butangan tani asin then close dayon ta. Uyugon din nato ha. Oops. Mamatay na siya. Mamatay ng bakasi sa asin. Ulitad na siya. Imagine mamatay ang bakasi sa asin. Mamatay siya sa parat. Nga gikan siya sa parat. O, magkatimaho siya kaan. Asin o skisi na yun. Skisi na yun sila o. Still ato ni kay para di mambak so karon mga kakugi ato sa ning lutoon ha ni vlog lang ko ni balik yung saon pagkaog bakasi o Cebuano Viagra so peace out mga kakugi.